What's up mga ka-keepers, maayong adlaw sa tanan and welcome back to my channel. So karon nga video mga ka-keepers, akong ipakita sa inyo ako ang gamay nga backyard diri sa mua sa nga nag-upload ng video. Wala pa ako napakita nga ako ang backyard diri sa mua mga ka-keepers. So karon ako nang ipakita sa inyo. Usa na ko ipakita. So ato sa ipaso na ato ang intro. So nara guys, ako lang ipakita sa inyo ang ako ang backyard. So ako sa unahon diri ang ako ang gamay nga barracks. Mao ni siya mga ka-keepers. Ayan, mao na siya akong barracks. So asa kadto mga ka-keepers. Wait lang. So mao ni mga ka-keepers, ako ang breeders, ako ang white Sherpin Muley. So duha ni siya ka crates. So sa ka crates ani usa ka male na po ka female. Wala mo ko ilaing. Wala mo ko ilaing male ani mga ka-keepers. Maori gina siya akong ginaipon. So mao na yan ang mga na-drop ng mga fry. So yan, kung makita na ninyo na pasailaw ang uban. So ang uban na apod diri mga fry. So naani sa mga 300 pieces ka fry na na-drop. So kan nga naabot niya sa kuha nga mga breeder mga ka-keepers. Paano masabi? So na siya kana mga ka-keepers. So napa na yung mga buntis. So diri sa Picas crates mga ka-keepers. So ang ako alay ning price at sa kuwang Marlboro Muleys. Yan 15 pieces man na akong nakuha kay gipangkaon man sa mga breeder nako. So naa diri sa Picas ang ako ang mga breeder nara. Sa breeders day breeders. So mao ni siya nara. Upat ka female, duha ka male. So mao na akong ginabreed sa kakaron. So diri sa Picas, so ang ako ang HB White. So usa na lang ni siya kabuok kay namatay ako ang isa ka male ug female ani na white spot ang lawas, wala na madala sa tambal. So nana ni siya fry. So, kaya ako man crossbreed sa Pole Gold nako. Kay ang Pole Gold sa nako kuan usa lang po nahabilin namatay sad. So na fry na usa nga nagpakita pero di pa kay maklaro kay puti sad siya. Mo na mga ka-keepers. So diri sa akong 10 by 10 by 10 nga tank. So na ako diri duha ka male nga red lace, duha ka male sad nga HB blue nga red lace, usa ka Dumbo ear. Nga nasa toy usa ka yellow tiger mosaic nga male. So tura nasa kilid no. Tura. Ay, na mga ka-keepers. So diri sa Picas kani nga diri naadri ako ang female nga breeder sa Dumbo ear mosaic. So ang laki ako nang gibalhin sa Picas kay actually nag-drop naman na siya second time na nga nag-drop siya og fry. So first drop niya last month is 35 pieces. So nakakuha kog 30 pieces na lang karon 25. So nakakuha na lang kog almost 20 pieces. So diri sa Picas wala pa ni sud, ginabalhin pa na ako dito sa kwan. Actually Sherpin Muley akong gisud diri. Yan diri sa Picas crates. So na akong kwan diri yellow lace, red lace na female. Upat ni sila kabuok mga ka-keepers. Ako pa lang gipinadag ko kay wala man ko laing mga mahimong breeder. Kanina lang sila. So mo na mga ka-keepers. Ari pa sa tubangan. So mo na niya katong first drop sa ako ang female nga Dumbo ear mga ka-keepers, 3 weeks old nga fry. So 30 na lang niya siya kabuok nahabilin. Sa 35 kabuok gi-drop sa ako ang female. Mo na lang ni siya. Tigudag ko na pud ni siya mga ka-keepers. Wala man tay dap na diri sa probinsya Lizon man dap na diri. Pellet sa tao di fry booster. So diri sa Picas mo ni ako ang pagay maklaro. Wait ka dyan. Mo ni ako ang Joby size nga yellow tiger mosaic mga ka-keepers. So upat na lang siya kapag habilin. Yang laki na dito sa Picas Joby pa sad. So unya na ko ni breed sila. Kung condition na po ni sila manag-og muto managko na sad. So diri sa Picas mo na ni diri akong kwan mga ka-keepers. Selected na ko nga mga Shobunkin mixed variety na siya pero selected na ko para mahimong breeder po. So mo na sila mga 7 pieces may muna na adri akong gibutang or 6 pieces.
mga 7 lagi, 7 pieces. Antang ako. Kani mga ka-keepers, kani wala pa ni solve. Ako pa ning gina-ready. Ready to use na ni siya, nana ni tubig. Ako na ning gibutangan dahil tubig. So ako na ning gihawanan ng area diri kay mao pa na akong butangan. Itap ko gikabutang nga isda. Siguro mga ka-keepers, mo ta sa tubangan sa mong balay kay naa man diri ang crates ay gamit mo. Kuwala na mga ka-keepers ha. So naalis akong tubangan akong tank dahil. So actually upat na ni kabuk tank. So diri sa 10x10 na ako'y Paul Gold o Dambo Air nga Firetail. Usa-usa na mga ka-keepers. So diri sa 12x12x12 nga tank na diri ako ang kana usa ka female o naapod ang usa ka female nga Firetail Dambo Air ug usa ka male. So ako lang gi-breeding mga ka-keepers. Kana puhon. Then kani diri so usa ni ka male nga RDS ug usa ka female. So ako pa lang gina-breed kay ang praya ni usa pa kabuk. Kung nakuan nitubo mao na scale it usa ka kabuk mga ka-keepers. Kay kanon man gud sa mga breeder kung kuan di mo igamitan og breeding cage. So dire sa 20x10x12 nga tank na ako Shogun usa kana puti nga na yellow yan 3 tails kana selected na ako mga ka-keepers kani mga Shogun nga kani mga Shogun kana for breeders na ako soon. So naam ko selected dito sa ubos na ko selected dire sa tank. So kani sad na diri akong 15 pieces nga price sa ako ang Oranda. So dili na siya short body mga ka-keepers actually katuning long body nga Oranda. Mao may ako na breed niya, mga breeder pala ni namatay. So balinta sa pikas pero ay sa kajot. Ako sa ipakita sa inyo ako ang gigamit nga air compressor. Mao na siya mga ka-keepers, 32 watts sa siya mga ka-keepers. Ako lang gitoy palit para daghang ma-supply nga mga sudlanan. So dire mao na ako mga for sale nga mga Shogun mga ka-keepers. So mao na siya mga mix variety. Mga mix na ni siya ko ang mga Shogun King na dire. So mao na akong filtration mga ka-keepers ay simple lang kayo. Kana mao ra na siya. Ana ra siya hose. Then ang ginagamit nga filter pump is 30 watts. So mao na siya mga ka-keepers. So dire sa tank na dire 6 pieces nga price sa red molly nga swordtail. Mao na siya mga ka-keepers. So mao na akong set up sa akong tubangan mga ka-keepers. So mao rin na siya. Napay silhig kana so na so og mao lang usa na ako ang bagong update sa ako ang gamay nga backyard mga ka-keepers dire sa amua. So pohon mag-update tag balik kung nanatikwan. So wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, so subscribe na mo mga ka-keepers. So more videos tugo mga ka-keepers. So God bless, keep safe and bye-bye.